tanang panghitabo nining kalibutan na adunay gay katuyuan. Magagmay man madagko man nga mga problema sa kinabuhi nga imong nasugatan karon. Ang Dios adunay plano ni ana para ikaw mahimong malampuson nga binuhat sa Dios. Sama na lamang sa usa ka tawo nga nagabaktas sa usa ka dalan nga natungan nga perti gayong inita ni nang higayuna. Ang iyang gihimo reklamo ra gyud nga perti gayong inita ni nang lugara. Samtang sige siya padayon og baktas, pag-abot sunahan nakakita siya sa kakahoy nga dako kayo. Og siya nakaingon nga salamat, nindot kayo nga kahoy, landong kayo. Samtang siya nagasandig-sandig niya nga kahoy ug nagahangad-hangad niya nga klase nga kahoy, nakita niya nga kanang kahuya usa ka mansanitas nga ang bunga perti gayong gagmaya. Ug iya kanang gikumpara sa usa ka kalbasa nga perting gagmaya o punuan apan dagko og bunga. Nakaingon siya, sayop gayod ang Ginoo sa paghimo niini. Kay ang kalbasa perting dagko og bunga o gagmay ang punuan. Apan ang kini nga klase nga kahoy dako nga punuan apan gagmay bunga. Iyang gibasol ang Ginoo niini kay tungod kay sayop gayud kuno ang Ginoo sa paghimo niini. Sa diha nga sige siya hangad-hangad nagatan-aw sa bunga, natagakan siya og usa ka buok nga perting hinuga ug nakamangno siya siyang kaugalingon, nakaamgo siya ug nakaingon siya nga sakto gayud ang Ginoo sa iyang gihimo. Kay kung kalbasa pa ang natagak sa akong ulo, asigurado pusa gayud ang akong ulo. Mao kana ang hitabo, anang panghitabo sa atong kinabuhi aduna gayoy katuyuan. Kung unsa man kana karon nga imong nasugatan sa imong kinabuhi, problema nga gamay, problema nga dako o kasakit man kana og kalipay, ang Dios adunay tuyo ug tumong niana para ikaw mahimo nga magmalampuson ug makusganon sa pagsugat o pag-antos nining kalibutana uban sa tabang sa Ginoo. Daghang salamat.